sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singin, ang inuang labing higpit, dahil kunta ang Ginoo, uban sa mga instrument, ang kalipay tayo sayaw, uhula ang adlaw, tutugan ang gitara, ipalahog ng trompeta, ang Ginoo sa luma, pasalamatan ta, tutugan ang gitara, ipalahog ng trompeta, salamat Ginoo sa imong kayo, dahil unta ang Ginoo, siya kaurang sa kayo, sa pasaylong pag-iguma, walay sa mapakaniya, dahil unta ang Ginoo, uban sa katawag mo niya. O hari sa mga hari, sa langit ng Yuda, tutugan ang gitara, ipalanog ng trompeta, ang Ginoo sa luma, pasalamatan ta, tutugan ang gitara, ipalanog ng trompeta, salamat Ginoo sa imong kayo, dahil unta ang Ginoo, tungkol sa iyang kagapuhan, ang iyang mga binuhat, ang tanan katingalahan, dahil unta ang Ginoo, tungkol ni Maria na o babay sa kapimpin, oray na sa langit, tugan ang gitara, ipalanog na ang trompeta, ang Ginoo sa luma, pasalamatan ka, tugan ang gitara, ipalanog na ang trompeta, salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, diya sa Sanding Santos nga misa, atong ihalad sa Dios ang atong mga pagdaig ug pagpasalamat. Ato siyang simbahon tungod sa iyang kamanggihatagon kanato nga iyang mga anak. Ihalad nato ang atong mga personal nga mga intentions, mga kayuhan sa mga masakiton, kalinaw sa tibuok kalibutan, makakaplag ang mga nangita og trabaho o protektahan ang atong mga igsuon nga tua sa layo nga mga lugar nga nanginabuhi alang sa pamilya. Busa mga kaigsuunan, mangayo kita og pasaylo sa Dios aron kita maandam pagsalmot nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa huna-huna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kaninay hulay ket tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kaluy kami,
kami. Kristo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kadalin sa iyang mga tao, hindi sa yuta. Ginoong Diyos sa gitong hari, Diyos Ama na magkagagaw sa tanan. Nagasimba kami kalimon, nagpasalamat kami kalimon. Nagadalay kami kalimon, tungkol sa iyong himaya. Himaya sa iyong sino sa langit. Ginoong Yesus Kristo, buktong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw ang nagawag sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw ang nagalingkod sa tubo sa amahan, lawatan ang pag-amoy. Himaya sa iyong sino sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang Ginoo. Ikaw lamang ang labing katalanggon mo, Yesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, ihasan bayan sa iyo sa amahan. Himaya sa iyong sino sa langit. Mag-ampo kita. Makagagahom nga Dios, himua nga makasaulog kami uban sa madasigong pagbati sa mga adlaw sa kalipay sa nabanhaw nga Ginoo. Aron ipadayag namo sa among kinabuhi ang gugma nga among gisaulog. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miadto si Felipe sa usa ka syudad sa Samaria, ug didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tawo pagpaminaw sa gisulti ni Felipe sa dihang nakabati sila kaniya ug nakakita sa mga milagro nga iyang gibuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tawo ug naninggit pagkusog, ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakul nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Ang mga apostoles nga didto sa Jerusalem nakadungog
nga ang mga taga Samaria midawat sa pulong sa Dios. Busa ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtotoo makadawat unta sa Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo wala pa man mukunsad bisan sa usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya si Pedro ug si Juan mipandong kanila sa ilang mga kamot ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Pasinggita ang tibuok Yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Singgit kamo nga malipayon ngadto sa Dios, kamong tanan diha sa yuta. Awitig pagdayeg alang sa himaya sa iyang ngalan. Isang yawang yang may mayaong kadayganan. Ingna ang Dios pagkamata sa imong mga buhay. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Pasimbang tibok yuta o pawitog pagdayeg ngadto kanimo. Pawitog mga pagdayeg alang sa imong ngalan. Umari ka mog tan-awa ang mga buhat sa Dios, ang iyang makatahang nga mga buhat sa taliwala sa mga tao. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Gihimo niyang yuta nga mamala ug ang kadagatan lata sa suban ng lakaw sila. Busa magsadya kita diha kaniya. Nagahari siya pinaagi sa iyang gahong hangtod sa kahangturan. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Pamati karon kamong tanang madlukon sa Dios. Samtang ipayag ko unsang iyang gibuhat kanako. Dalay ko ng Dios nga wala magtungina kanako. Sa akong pangayo sa iyang kaluoy. Pasinggita ang tibuok yuta
ngadto sa Dios uban sa kasagiya. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Hinunua pasidunggi ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing ug himua siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Apan buhat kini sa kalumo ug pagtahod. Batuni ang malinis nga konsensya aron nga kun kamo bugal-bugalan kadtong nagsaway sa inyong maayong pamatasan ingon nga mga sumusunod kang Kristo maulawan tungod sa ilang gipanulti. Kay mas maayo pa ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa maayo kung kini kabubuton man sa Dios kaysa pagbuhat sa dautan. Kay si Kristo mismo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong. Aron pagdala ka nato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa amahan o gatagan kamo niyag laing manlalaban, ang espiritu sa kamatuoran, aron makikuban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya, kay dili man kini makakita ni makaila kaniya. Apan nakaila kamo kaniya, kay nag-uban siya og nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo pasagdan nga mag-inusara, mubalik ako. Sa dili madugay, ang kalibutan dili na makakita kanako. Apan makakita kamo kanako, o kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inigabot nitong adlaw, mahibalo kamo nga ako anaa sa amahan, o kamo ania kanako, ingon nga ako anaa usab kaninyo.
Ang hudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Karon sa atong kalibutan, maminaw ta sa mga music diha sa kalibutan, daghang mga music nga naghisgot mahitungod sa gugma. Daghang mga words gigamit to describe love. But most of these descriptions ilang gi-reduce ang kahulugan sa gugma into a kind of feeling. So, ang kahulugan nga gipadayag sa kalibutan of what is love is a kind of feeling, a kind of emotions. And this makes love devalued, nawad-an sa iyang pili. Kay mo bitaw kung ang feeling ra, ang love is a kind of feeling, kini nga tong feeling di man ni magdugay. Karon feeling inspired ka, later on wa na. Karon emotionally kuan ka, inspired, ugma hupas na. And that makes love na nawala ang iyang tinuod nga kahulugan. Kay mo nang higayon karon sa atong kalibutan, daghang relasyon na bungkag tungod kay ang love is equated to feeling, equated to emotion. Nawala ang essence of love. And what is this essence of love? The essence of love is this is a product of the will that I will love you whatever may happen. I will continue to love you. Muna nga, ang paghigugma, maipakita diha, dili sa imong gipamulong, kundili sa imong gipuy-an nga matang sa kinabuhi. Matud pa ni Jesus, ang nahigugma kanako, magtuman sa akong gisugo. So, ang gugma, kinahanglan imong ilarawan, imong i-concretize diha sa imong pagpuyo o unsaon man pagpuyo nga matinumanon sa kabubuton sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa, atong nadungog gikan sa buhat sa mga apostoles, si Felipe miadto sa Samaria, nagwali may tungod sa maayong balita. Ang mga taga Samaria naminaw kaniya, naghiusa sila sa pagpaminaw o sa ilang pagpaminaw nakasabot sila, nahimo sila mga magtutuo, nabunyagan sila sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Nahimo sila nga mga magtutuo. Now, tanaw na to nga ang Samaria o ang mga Hudiyo sa Jerusalem, di ni sila maibuot, bungkag ni. Apan si Felipe miadto. Kiwagtang ni Felipe ang iyang pagkahudiyo ba? Ang pagkahudiyo kay mag-ukon-ukon kapag ngadto kay kontra ni maning mga tawhana. Apan mingadto siya aron pagwali sa maayong balita. Una ang mga taga Samaria, usually di sila modawat sa mga Hudiyo. Kay mga kuan man na sila kontrapartido. Apan ang mga taga Samaria pod gibungkag nila ang pader nga nag-ulang kanila og sa mga Hudiyo. Naghiusa sila sa pagpaminaw sa gisulti ni Felipe nga mao ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo nga atong Ginoo. Og sila nakasabot, sila naghiusa, nahimong mga magtutuo sa Ginoo. Unya si Pedro ug si Juan miadto dayon didto kay aron nga pandungan sila sa ilang mga kamot aron makadawat sila sa Espiritu Santo. Mao ni atong gitawag ba nga naibunyag na apoy kumpirma kana dinha nga pandungan sa kamot aron makadawat sa fullness of the Holy Spirit. Mo na sacrament of confirmation, ang bunyag nadawat nato ang tubig ug ang pagpakatao sa Espiritu Santo, apan ang fullness of grace of the Spirit, the gift of God through the Spirit,
and the fruits of the Spirit will be given to us in the sacrament of confirmation. Sa una, usara maguna, sumpay ra na sila. But due to pastoral considerations, kay mga bata man ang bunyagan, di pa sila kaayo makasabot sa kining mga sakramentuha, busa ang confirmation is separated from the sacrament of baptism. Atong tanawon nga, ang Espiritu Santo naglihok yun. Naglihok yun ang Espiritu Santo nga kining mga tawhana bisan sa sinugdanan dili maayo og buot sa matag usa, apan sila gihiusa sa pagpaminaw, gihiusa sa pagdawat o gihiusa sa pagbag-o sa ilang kaugalingon. Nanggawas kanila ang daghang mga yawa o nangaayo sila mga balatian. Ang Espiritu Santo padayon nga nagtawag kanato karon. Nagtawag siya kanato og padayon siya nga naghatag og timaan sa kalibutan that God is present. Kinsa man kining mga timaan nga iyang gihatag sa kalibutan, walay lain kundili kitang tanan nga mga magtutuo sa Ginoo. We who believe in Jesus, we are the signs and we are the proof that God is still here, that God is alive, that God is acting and working through us. Mao na nga, ang matag Kristiyanos, ikaw ug ako, we are the miracles of the Holy Spirit. Nga nahimo tang magtutuo, na bag-o ang atong kinabuhi. We cannot be perfectly transformed here because of our human nature kay mo interplay man nga bisan og naning kamot ka sa pagbag-o si mong kaugalingon nga sana Lord hindi na ako magkakasala, pero sa atong kinabuhi, atong kasinatian, we still fall into sin. But ang nindot nga tungod sa paglihok sa Espiritu Santo na atay gitawag mibati ta og guilt feelings kung mo fall into sin. Na kung ma-fall ta into sin, we experience that guilt of conscience. So kung mauni, ang Espiritu Santo padayon nga naghatag og timaan sa kalibutan, og usa ikaw ni ana. Continue to be the visible sign of the miracle of the Holy Spirit in our midst today. Padayon ta, kay mao man kini kita ang atong bukasyon, ang tawag nato nga mamahimo kita nga mga timaan sa presence of God nining atong katilingban. O kay ikaw timaan man, ako timaan man, kitang tanan mga timaan man, unsay ingon sa atong ikaduhang pagbasa, mingon si San Pedro kanato na ag-andam kamo, kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Pero ingon siya, apan buhata kini sa kalumo og pagtahod. Buhata kini sa kalumo og pagtahod. Batuni ang malinis nga konsensya aron nga kun kamo bugal-bugalan katong nagsaway sa inyong maayong pamatasan, ingon nga mga sumusunod kay Kristo maulawan tungod sa ilang gipanulti. So mao na nga gipasidan-an ni San Pedro ang mga magtutuo, including us, because we believe in Jesus, nga ang ato din kinaiya, kinahanglan ikaw ug ako, andam ta nga mutubag, andam ta nga mopaambit sa atong paglaom, mopaambit sa atong pagtuo ngadto sa uban sa buot mangutana niini. Busa ang challenge nato is we must also learn our faith. Nga dili lang kay mo atura ta dito, mo simba, mo appeal sa procession, mo appeal sa rosaryo, kundili we also dig deeper into our faith. Understanding our faith makes us equipped and ready to share it with other people nga mangutana kanato gaon sa ang atong pagtuo nga Katoliko. So ang tanan gidasig nga get involved and learn our faith, not just going to Sunday masses, not just going to daily masses, not just praying the rosary, the novena, but more into learning, into catechesis,
more into involvement in the church, kay diha sa atong pakiglambigit sa simbahan, makadawat kita og mga input. So katong mga tapulan mo apil og kana mga seminar, di na mo magtinapulan karon kay anyon sa San Pedro, pangandam kamo kanunay sa pagtubag ni bisan kinsa. Unya kanang pangutay mangutana sa ato, siguro nindot nga atong himuon sa dakong kalumo og sa kamapaob sanon, ingon si San Pedro. Sa kanang uban, ayaw kanang kuan, ayaw kasuki kanang mangutana ninyo. Kay usay tapulan man lagi ta motubag, unya kana bitong naay di ta katubag usahay no. Kuwenta nga, sa una ra na. Nahuman na nagtubag sa una. Pangon na to pag-research na lang nito ana. Pangita na lang kuan na, basahan na lang to. Ana bitaw. So ang ato karon pero nindot nga ang samay atong tubag nga konkreto, dili sa words kundi ang imong kinabuhi maoy konkreto nga tubag sa mga mangutana nato sa kay gayon nga ako'y parente nga kanang ang iyang mama Katoliko, devoto kayo sa mga santos, Birhen Maria, ang iyang usa ka anak nahimong lahi na og tinuuhan. Sige gayud niya nga birahon ang iyang mama ngadto iya nga kuan iyang tinuuhan kay aron maluwas. Mingon ang iyang mama nga, dong Katoliko man ko, gipanalanginan man pugos Ginoo. Katoliko ko, unya ikaw naglain kag relihiyon, gipanalanginan man pugos Ginoo, maoro man gihapon la kung giadto ko dito gipanalanginan gyud pugos Ginoo. Magpabili na lang ko sa akong pagkakatoliko kay gipanalanginan man ko sa Ginoo. Gawas kung wa ko panalangini kay mobalhin ko sa imo. Na ang tiguang kay dinhira ko oy kay dinhimang ko gibunyagat ini komidako unya nakasinati man ko sa panalangin sa Ginoo. So ang the best response is your life. Ikaw nga nahimong butan. Naidagami nga, sus Katoliko po ko palahubog pag ko kaayo, Katoliko pa ko talimaji ko so garol ko kaayo, kawatan ko kaniya to, drogista ko kaniya to, Katoliko ko. Wa magituro gitudlo sa simbahan, wa may katikise sa simbahan nga paghubog-hubog kamo, pagpamay kamo, panglaki kamo, pagbinayod kamo, pagtinumboy kamo, o sa wa man ta magtudloan sa simbahan. So kana sa dito kinsa man sa may gisugo sa pari pagkahuman sa misa, lakaw kamo, dalhan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Unsa inyong dalhon? Gugma ug kalinaw. Pagabot sa balay ayaw mo pangaway. Na pagabot sa bay kay away man ni mong banaw ba nakaluto, away ni mong asawa kay wa makapanglimpyo. Masayon sa pari, panglakaw kamo, dalhan ninyo ang gugma o kalinaw ni Kristo. Pagabot sa bahay, peaceful. Why away? Ang katong palaaway, papangit. Nakabantay mo sige na, abot sa inyong balay, mangaway ka dito, panamin dayon. Di ba mahadlo kas imong naong? Kay kanang imong naong pag anin mo simbahan, nagpagwapa bayag gyud ka. O kanang uban, sige, usually mga babae, magbutang bayag lipstick, magbutang din na og kanang usapan ng pana kay para magwapa. Pagabot sa bahay na maot ka, nganuman nangaway man ka. Unsay gipadala sa pari, dalhan ninyo ang gugma og kalinaw. So walay away. Dito sa buhaton, maghigugmaay. So the best response kung naay mangutana, uy nganong Katoliko mo ka? Look at my life. Sa akong pagkakatoliko, nabag-o baya ako? So mao na ingon San Pedro nga pag-andam kamo kanunay, unya ready to suffer. Sa ingon ni San Pedro kanato, mingon siya nga mas maayo pa ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa maayo. Kung kini kabubuton man sa Dios kaysa pagbuhat sa dautan. So mga Kristiyanos gipainomduman sa atong mga pagbasa nga ako nagtuos Ginoo, ikaw nagtuos Ginoo, na magitentasyon sa atong kinabuhi. Apan mukom unta kita dapig kang Kristo nga dili kita maapil sa mga buhat sa mga badautan. Kay ingon si San Pedro, mas maayo pa nga mag-antos ta tungod sa maayo nga mga buhat. Mas maayo pa nga nay masuko nimo tungod kay nagminatarong ka. Pananglitan, nagtrabaho ka. Kunya nagtarong ka sa imong trabaho, kana wa ka mo apil nang ay
usabora ko ng number para mo kuan na. Beto uban adjust number, ang uban adjust timbangan, ang uban adjust sa kuan na mangawat og oras ug uban pa. Ingon si San Pedro, mas maayo pa nga mag-antos tungod sa buhat nga maayo kaysa mag-auntos ka tungod sa buhat nga dautan. Kay kanang mag-antos tungod sa buhat nga dinautan, dakong kauwawan. No, dakong kauwawan. Kunya karon mao din nahitabo sa kalibutan nga di gyud mahunong ang tanang daghang mga sala nga publiko or public sin, for example corruption, fake news, daghang nga mga sala nga public nga dili masulbad nganuman ang mga tao magbuhat og dautan dili na mahadlok apan sa umaabot kung sila masakpan. Mao na karon nga mas maulaw apan kini pong mga tao nga maora po'y nagbutang nila pilion na po sila pag-usab. Naunsa ba ya tao ni unya sige tag paminaw na the best miracle of the Holy Spirit is you. Ikaw iyan. Ikaw ug ako mao ang the best miracle of the Holy Spirit nga God is present in our world. So mo na mga Kristiyanos magbinutan, dili kita mag-apil-apil sa mga buhat nga dili matarong. Mo na giingon ni Jesus nga ang nahigugma kanako magtuman sa akong mga sugo. Usa day gisugo sa Ginoo. In the Gospel of John, maingon siya nga paghigugma ay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Tumanon. Mingon siya sa Last Supper sa mga tinun-an o kanato pod nga tanan. Kung ako nga inyong magtutudlo o Ginoo naghugas sa inyong mga tiil, kamo usab maghinugasay sa inyong mga tiil. Kabuti pasabot, ako nga inyong master ni serve sa inyo ni alagad, kamo pod mag-alagaray. So kana tumanon kana siya sa Gospel ni San Mateo, sa Gospel ni Saint Luke o Saint Mark, sa mayang ingon ito, pag-ampo kamo kanunay, ang dili kamo madaog sa panuway. So, mga nindot mga masugo sa Ginoo, mag-pray kita kanunay, maghigugmaay kita kanunay, mag-alagaray kita kanunay. Mingon si Lord, ang magtuman sa akong mga sugo, mao ang nahigugma kanato. So, let us make our love authentic. Wait, sayo na mamingon nga, I love you Lord. Nabitaw kanta nga, I love you Lord. Mana, sa ato mga prayer meetings lagi kita, I love you Lord. Praise the Lord. But what the Lord needs to see is our transformed life. Nga mahimong committed ang atong gugma kaniya. Ug ang committed nga gugma nato sa Ginoo, andam nga mo padayag sa atong pagtuo ug andam nga mo antos sa mga pag-antos tungod kay kita nagbuhat og maayo. Andam kita nga mo sacrifice for the Lord. Manindog kang tanan ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang among anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat. Usa kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. May kanaog siya gikan sa langit. Sila lang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, kabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mobalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay o ang iyang kingharian ang katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagagkan siya sa Amahan ug sa anak, dungan sa Amahan ug sa anak, nagigingga siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa isa, Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala.
Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa atong manggiluyong amahan, kansang anak sa Yesu Kristo, mipadala sa Espiritu Santo, nganhi sa simbahan. Moingon kita, Ginoo, ihatag ka namo ang imong Espiritu. Ginoo, ihatag ka namo ang imong Espiritu. Nga ang mga kaobispuhan, mga kaparian, ug mga relihiyoso, mapuno sa Espiritu Santo, ug sa hingpit, mutubag ug mutuman sila sa iyang mga paglamdag. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag ka namo ang imong Espiritu. Nga ang tanang mga Kristiyanos, mamahimong matuod nga mga saksi sa gugma ni Kristo dinhi sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag ka namo ang imong Espiritu. Nga sa tanang dapit ang Dios makakaplag og matuod og apostolikanhong mga Kristohanon nga anda musangyaw sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag ka namo ang imong Espiritu. Alang sa gubat sa tungang silangan, magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw dito sa tungang silangan ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag ka namo ang imong Espiritu. Alang sa mga nasod diha sa pagpadayon sa kalinaw. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nukleyar, o nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo o diplomasya o dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag ka namo ang imong Espiritu. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni adtong mga nagantos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila, o nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusay kahimtang o kagawasan. Magampo kita. Ginoo, ihatag ka namo ang imong Espiritu. Nga ang mga nagmando sa kanasuran magtinguha ug maghago sa pagdalag hustisya sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag ka namo ang imong Espiritu. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo Kamumot, George Chevalier Pari, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag ka namo ang imong Espiritu. Nga sila nga namatay diha kang Kristo, makaangkon na sa kahayag sa kalipay o sa kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag ka namo ang imong Espiritu. O Ginoong Dios, ang imong anak mo ay nakabuntog sa kamatayon o sa sala. Ligon na kami pinaagi sa iyang panigingnan, nga pinaagi sa mga kalisdanan o sa mga kalipay sa among Kristohanong pagkinabuhi. Maangko namo ang purong-purong sa himayang dayon. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
Mga igsuon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa mga kamo. Alang sa pagdaig ng pahimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, mudangat unta nganha kanimo ang among mga pangaliya uban sa paghalad ni ining mga gasa aron kami nga imong gihinluan sa mga sala maandam unta alang sa mga sakramento sa imong dakong gugma. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manasap kanimo. Ihibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na yung ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayon nga magbalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayon dinig mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kano sa si Kristo gihalat nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinagi sa pagtugyan siyang lawas dito sa krus, naghalad sa ingpit nga sakripisyo nga mo'y katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya siyang kaugalingon nga nha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritual sa pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan, gikan hiini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok nga kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy ikaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton nata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo nga imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa itong langitong Amahan, gamito nato ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay,
Ginoo aluwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang panag-igsuunay. Mga igsuon, ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, di ako angay nga makalawat kanimo. Apan nagpamulong lamang kung mamayo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios nga nagtubos kanamo alang sa kinabuhing dayon, pinagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo. Padaghana dinhi kanamo ang bunga sa sakramento sa Pasko o gihatag ang sa among mga kasing-kasing ang kusog sa pagkaon nga makaluwas. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa pahibalo. Ang atong Pilgrim Center nagkinahanglan pagayud og dugang suporta pinansyal alang sa kahumanan niini. Busa magpahigayon kitas og second collection. Aduna usab kitay mga pilgrim donation boxes ug mahimo ninyong ihulog diha ang inyong tabang. Pwede pod mo moduol sa parish office alang sa inyong mga donasyon. Gidasig ang tanan sa pagsuporta sa ilang miracle experience
or answer prayers. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Berhen sa Rigla. Palihog og tunol sa inyong gisulat adto sa parish office. Sugod sa Agosto 1, 2026, ang mga expired nga luti sa Roman Catholic Cemetery sa Humay-Humay, sugdan na pagpanghabwa. Ang lista sa first batch nga mga expired nga luti naa sa bulletin board dapit sa Dagkutanan. Ato lang sa window 4 sa parish office aron ma-update ug ma-renew ang inyong mga luti. Ang Nuestra Señora de Regla Parish National Shrine mupahigayon og medical, dental ug legal mission karong Mayo 17, 2026 adto sa Sachs High School. Ang mga serbisyo naglangkob sa mga mosunod: medical consultation, optical, tuli, ibot ug hinlo sa ngipon, ECG, urinalysis, FBS ug legal consultation. Gihangyo ang tanang mga lideres sa mga cluster o kapilya sa Berhen sa Rigla sa pagkaylap niini maong kasayuran sa inyong mga katilingban aron makapahimuslan kining libreng serbisyo sa parokya. Palihog manindog ang tanan alang sa katapusang pag-ampo. Padayon gihapon kita sa pag-ampo, pagpangayo sa panabang sa mahal nga Birhen sa Rigla aron ang atong proyekto sa kaning pagpapintura sa atong simbahan makapadayon kita bisan hinay-hinay lamang. Hopefully maapas nato before sa novenaryo sa kapistahan nga maapas nato pati ang interior sa simbahan atong mapahuman sa pagpapintura. Continue to pray para sa atong mga proyekto. Unya karong umaabot nga Mayo 31 siguro kana BEC Day sa atong parokya. Unya culmination pod sa atong Flores de Mayo sa Pitsa 30. Unya naandan nato diri nga manghatag ta sa mga bata, mga pahalipay. Unsa may pahalipay nato? Mga notebook og mga ballpen, papel ana. Kung ganahan gani mo nga mo share og ballpen, notebook og papel, hatod lang sa kumbento, hatod lang sa opisina para sa gitawag nato nga BEC Day kay naatay mga bata nga atong tagaan og mga school supplies. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanin. manalangin kaninyong tanan ang Dios nga makagagahom, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, lakaw kamo dalha ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.